Sa atong unang pagbasa, si San Pablo naghulagway o kahintang sa atong tawhanon nga kinabuhi. Nga dinhi di ay sulod nato na ay duha ka espiritu nga naglihok. Ang espiritu sa yawa o ang espiritu sa Ginoo. Iya man tong, di ba, nakadungog mo sa unang pagbasa, may kayong pagka-describe niya unsa ganito'y timailhan nga naatay espiritus demonyo. Matod pa niya dire, sayon ra kaayo nga mailhan ang espiritu sa demonyo. Makita ni diha sa malaway, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios, kanabang kwan ba, idolatry, mga diwata-diwata o uban pang mga Dios-Dios, ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil. Tanganas niyong balay, siging away-away, naa ba ni? Wow, niya dumot ba? Hantod yun mga dao, mga damatay na lang. Niya siging simba o niya siging dumot. Sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin. Kanabang bahin-bahin ba? Kanabang magkanya-kanya. Pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung pangandoy, ug uban pang mga butang nga sama niini. So, kamo karon, wa mo aning mga butanga. Naa mo aning mga butanga? Kato ba kung gisgutan ba? Na ato? Ninyo? Naigamay. Gamay ra sa dimong yawa. Nyag dako-dako sa dimong yawa. Kay kanimo man yung mga sign nga naa kay yawa. Or dili, naa naman ginanato ang espiritu sa yawa. Pero kaning mga buhata o magbuhat na tani pasabot, nagsunod na ta sa yawa. Bisag kung saan pa natog simba, mo na nga niingon si Jesus, pagkaalaot ninyong mga Parisiyo, kay sige mog pakita nga nagampo mo, nagsige mog puasa, nga sige mog tithing, pero kining mga butanga nga yawanon kaayo, sige sa silag buhat. O na, paresa na nato, pare, sigig misa, unya, kining kasina, kining kalaway, kining kahakog, kahakog sa kulikta, uban pa, anang sigig buhat. So, alaot kay gasunod ta sa espiritus demonyo. Nakaroon, unsa man sa timailhan nga nagsunod ta sa Espiritu Santo. Agi klaro San Pablo, ingon siya, ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkaminatudon, pagkamapaubsanon, o pagkamapinugnanon sa kaugalingon. Kami bitaw dinhi usa sa among problema, kana gyung mupatuyang migtug. Kana bang di kapugong bas kaugalingon, mangmata magidon ta mig alas 4 4:30 kay kanang manglimpyo lagi dinhi simbahan. Pero naagi uban na mo dinhi tuktukon gani mo maayo, sige gigag tuktok. Nya mo sanong na ikataw-tawran di manao ka balikan sa na nimog tuktok. Pero inighuman baya inigistorya na mo magsigbag sige der, sorry der. Nga naman mapatuyangon sa kaugalingon. Dili ka pugong sa siging text, siging cellphone, hangtod na lang madugayan ug maayo. Hangtod nga di na Ginoon kamata. Mapatuyangon ba? Bilib kay kuani dinhing uban kay alas 4 pa lang ni anak kay maglid na sa rosaryo. Ambot di ba kada sila mga dagma silang giagian? Naa sa uban na maglibog sa tabaw sa nila ungo ba kani abot magngit-ngit pa mang simbahan naman. Kay magrosaryo lang yun. Sa pasabot ana, dipindi ra gid nato kinsay atong gisigihag sunod kay kun ang Ginoo mo itong sundon, iya man tantabangan. Sa una bitaw dito ko seminaryo nya bugo-bugo biya gyud ko. Ingon ko sa Ginoo nga, Lord, di man gyud paigo nako ning among study period nga kutob ra alas 10 gabi Nakupukaw ako bi. Mo gusto ko magtuon og kaadlawon. Ana ko.
Nya kay di man may pwede magpa-alarm kay doorman kanang gahigda bi ba tapad-tapad. Ni moingon ako sa Ginoo, Lord, pukawa ko Lord kay digi ko ka-review ani og nyas kadlawon, murag digi ko kapasar aning eksama. Nya mura man sa mangutanan akong Ginoo nga unsa man kang orasa gusto papukaw. Mo na sad basa. Pero ako ra kung una-una magtubag-tubag nako pero Ginoo tingali to. Ko nga kuan lang mga alas 4 buntag. Yang amo ditong rising kay 5:30 man. Na alas 4 buntag ko papukaw. Pastilan inig ka alas 4 gyud buntag naagi mo ana nako. Ano ba? Murag mo hapak. Hapak ikapugwat nako. Tan-aw ko sa kong relo alas 4 gyud. Ana. Ambot ning ako mga kuyog dinhi muhangyo ba kanis Ginoo Lord pukawa ko or ningon ba kanila ayaw lang kog pukawa Lord kapoy man. Mapatuyangon sa kaugalingon dili makapugong sa atong kaugalingon munang porting sala natong mabuhat kay di ta kapugong nya moingon din ta tao ra manggod ko sao manggod pa din ko tao ra manggod ko ayaw kalimti nga naa ang Espiritu Santo sud nato naa siya sulod nato ang ato ra gyud ang paggamit ra gyud niya kana bang ato ba siya bang sangpiton? Lahi man gud ning espiritu sa demonyo mga igsoon ug ang espiritu sa Ginoo. Unsa may kalainan? Ang espiritu sa Ginoo kinahanglan nimo siyang tawgon, "Come, Holy Spirit." Pero ang espiritu sa demonyo, siya ay magsigig panawag nimo, siging kablit nimo. Ana bisag ka ayaw lagi, ay lagi. Ang magsigig nagkablit kay ang iyang gamiton temptation. Unya ang sa Espiritu Santo unsa may iyang gamiton? Kung ang yawa, ang iyang gamiton temptation, unsa man sa Espiritu Santo, ang makatubag, tagaan ako 100,000. Tubag. Kung ang Espiritu sa demonyo, ang iyang gamiton nato temptation, ang sa Holy Spirit, unsa man sa iyang gamiton? Wa mo kibaw. Ako si tinudan ay galibog biyago pa mo sa nasuot sa kumutok. Ang gamiton sa Espiritu Santo, conversion. Conversion ba? Change of heart. Kay kung dili ganita ma-convert, dili ta mausab atong kasing-kasing, dili mo lihok ang gahom sa Ginoo. Mao na ang tumong sa simbahan, ang misyon sa simbahan, ang misyon sa mahal nga birhen, ang tumong anong magrosaryo ta kada adlaw for conversion of sinners, change of heart, kausaban sa kasing-kasing. Mao na bisag unsaon pa nato og ampo, bisag magsigi patag nobina dinhi, bisag kada adlaw pa ka magsimba, bisag bawal kang muanhi lang gyapon ka kay you love that sacrament, pero wa kay change of heart. Sige lang yapong kag kahakog anang imong mga butang, sige lang yapong kag pangigi anang imong asawa, kanang imong bana, silosa lang yapong kay ka, possessive kay kas imong mga anak, possessive kay kas imong cellphone, sa imong mga butang, sa imong mga alahas, sa imong kwarta, or bisyoso lang yapon kay ka, amo sabot ra ng Ginoo pa dire. Ako pala hubog ko, pero rosaryo biyan ko. Simba biyan ko, pero kaning hubog pa dire, kaning suyop, wala ni saibit kinabuhi ba? Saon manggin klipay manggin nato. Ana gani ka, di kalihok ang Espiritu Santo kay nagkinahanglan man siya og conversion. Mao bitan nang nay moingon ako, Padre, iampo ning akong banabi nga mausab. Iampo tangon pader nga mausab. Sakto dili? Uy, sakto ba na? Oo, murag sakto. Pero murag sakto. Pero dili oy. Imong iampo nga mausab, dili. Unsaon man nimo? Tabangi siya nga ma-converted. Kay kana manggong kausaban nga Dios nun magsugod na sa tao mismo. Nya kanus-aman ang tao mausab kung doon na siya nakita nga option in life. Mabitan ako ang asawa muduol nako padir tabangi ko akong bana padir nga mausab unta dis iyang pagka grabiha gid padir bisyo pamabay inom sugal padir irresponsable kayo tabangi taw ko padir nga mosimba na ni akong bana nako ayan lang nagpasimba gausik-usik lang sa gas panahon nimo. Di man sana mo hugs kolekta din yung
Adtos buwangan, labay-labay, lalito tag 100, tag 500, tag 1,000, pero dinhi, oy, mulingiw-lingiw ra na inigabot sa Cebu, sa diyan na, sa ning panguliktas, paring kanahan dako. Maana mo na, nakuhain lang nagpasimbaha. Sa pagkakaroon nga bisyoso pa na. Nya unsaon man nimo, naku dad-a ang simbahan ngadto niya. Nya kisa may muda sa simbahan padung niya. Ang mag-ampare. Ang asawa nga nagsigig simba mo'y muda sa simbahan ngadto siyang bana. Nya unsa may gitudlo sa simbahan aron makita nga ikaw gikan kag simbahan, magkusmod. Smile. Magyaw-yaw. Dili, magsigig ingong, I love you. Magsigi og diktar, magsigi ihunong na, bantay lang kag di ka mo, bantay lang ka, kana mo nagitudlo simbahan. No, matud pa diri, kaluoy, kaaghop, gugma, kalinaw, kalipay, maunay atong dadon ngadto. O tanawa, nang imong banang bisyoso, kanang imong anak nga nagsigig suyok, nya sigihan imong da og ingon ani, kaning giingon diri ba? Atong kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, kalipay, pagka-truthful, pagka-manggihatagon. Kana kuno'y dadangad to sa imong bana o sa imong anak o sa imong ugangan. Yagikan kag simbahan, unsa may madugay niyang masabtan. Lahi ara gid ano, ang akong batasan, lahi gid ani niya. Wa manggug ko'y simba, kani siya gasigig simba, lahi jug batasan. Hangtod ana mingon na, kapoy ding akong kinabuhi oy, kani siya relax kayo, musimba lang ko haron malinaw sad ko, dai pwede kong kuyog ni mog simba, di ba uwaw kay mo simba, kay dili oy sa kaadlawon lang ta simba dai haron wa kay tao makakita, kay nga ako mga sangga dito sa buwangan o sa hantakan makakita bugal-bugalan unya ko, kadlawon lang ta kanang ngit-ngit pa, adi kadlawon pa na, oy hangtod mahimo ginang lay minister, pero palahubog lang yapon. Magkuyog na og ang pare. Dili ay hubogotan. Mausa ba mo na siya, dad-o nato ang simbahan, mo ni ang gitawag og evangelization para sa conversion. Ang Santos nga Rosaryo gisabwag sa tibuok kalibutan for conversion, for change of heart. Dad-asad na sa inyong balay. Nya kung unsa may yaw-yaw di Santos nga Rosaryo, unsa may mga mensahe sa matag misteryo, dad-o nato sa ato mga silingan o mga mahal sa kinabuhi. Ipaduol nato si Maria ngadto kanila, pinaagis atong mga batasan o binuhatan nga nagsunod sa Espiritu Santo. Kinibitaw rong atong mga kuan, kining atong mga online parishioners, salamat kay ninyo. Kasagaran sa ilang testimony, Father, muhatag mi o among donation kay lipay kay mi Father nga nakabati sa imong misa og sa mensahis Ginoo pinaagi nimo. Ang gipasanginla nila nganong gasigi sila hatag dinhi kay dunay nang hitabo silang kinabuhi sa mensahis Ginoo nga atong gipaabot nila pinaagi nining social media. Pagkanindot no? Kaysa ang mugawa sa social media kanang mga fake news, kanang mga laway, kanang mga violence, kanang siging pang-usab anang mga naong nga ilis-ilisan ang naong laking atus naong babae. Way kapuslanan. Pero pulong sa Ginoo mo itong gisabwag pagkadaghan sa ni testimonya ug ang ilas ang testimony ilas ang gipaagi sa paghalad sa ilang mga donations nga hinato. Dili ba give and take? Nya kanang ni donate tungod kay nakaamgo siya og nalipay siya sa pulong sa Ginoo, nya mi donate siya. Unsa may saad sa Ginoo, iya sad nang bawsan og gatusan kapilo nga panalangin. Ug mao na ning gitawag natog the flow of grace. Flow ba? Baha. Ana. So kanarong ni donate na anay baha sa gugma o sa grasya. Ang wa mo donate manindog na ta.